Ang atong oras, alas 11:12. Antag na sa buntag. Kini yung ka-super Benji Talisik. Kalagod direktamente sa may Sitio Kilawan. Sitio Kilawan, Barangay Tangke, Dagbay Talisay. Inyo makita ang sunog na mitubag ron. Is mga barangay, no? Nga, mitubag na, kapag virus sa Dagbay Sugbo, mga super. Mani ang sinasyon ko rin. At balik ko na, Barangay Tangke. Dagbay Talisay, Task Force Alpha ang namausunog. Lima tungura nagi tubag sa mga kababayan sa Talisay City o Cebu City, mga super. So mo ni ang situation ko diri sa aton himutangan karon sa may mo ni ang sunog sa barangay Tangke, Talisay, ng mga tungura, mga super. No? As of this time, Task Force Alpha, no, ang mong sunog base sa gipaabot na itong information, mga tungura. Ribis po sa area sa Talisay City, mga super, mga tungura. Kini yung ka-super Benji Talisik, talaga direktamente Barangay Tangke, Talisay. Nag-unas mga balita. Mga igala, no? Ang mga kababayuhan ko nagtinabangay. Boss, nanay. Nanay ito, sir, ang agyanan wala, agyanan. Okay, musulta, no? Ayaw ka na, delikado na ito. Atong sudlo ng inyong mga super. Yung mga tungura. Okay, so natin ibabang bahin. Ang mga sunog. Oh, anong water? So yung makita mga super mong dalo kina. No, mo ni mga no? Ay, nagtama ka na Oh, makita niyo si kusugaran. Kusugay kayo. So, sige. Gabay lang. Makita niyo. Sige ya. Ini mga super, awa. Ang sitwasyon diri mismo sa area Lalo kayo, boss? Mag-picture na. Diyan sa iba mga bahay, no? So, sa kapanimalay mga super, kung nyo makita ang ganimong situasyon ka rin, ang pagkumbate. Ha? Tubig. Asa mo na tubig? Okay, tubig. Asa mo na ito ng tubig ka? Ayan ako, sir. Diba, asa mo ninyo ni Kwan? Ibu niya? Oo. Kulay. Mo, tabang isban? Buwag bangko. Kaya itong, makita niyo mga super ang sitwasyon diri mismo sa area sa mga to ang usa ka balay nga na kanang konkreto. Makita niyo mga super ibabaw ta mismo doon ta sa fire scene. Inyo makita kini sunog nga mitumaw diri mismo sa Sitio Kilawan, Barangay Tangke, Dagbay Talisay. Kini yung ka super Benji Talisik live sa area nga actual nga pag
sabwag o gaganing tubig sa mga sakop sa Bureau of Fire Protection, Cebu City o Talisay City. Inabagan na sa kanilang mga pabot o gaganing tubig ng mga standby, mga nagditabang mga super matungura. Hindi makita. No. So, sitwasyon, wa pa tinali so kung sanay alarma but ang status sa itong nakuha ng informasyon, Task Force Alpha. Mga higala. Mao na ang sitwasyon din. Okay. Daghan ni mga balay diri mostly ang mga balay diri mga surprise sa yung makita. Doon ay mga made of concrete material, no? Doon po yung mga made of light material ang ilahom o niya ang ibabaw. Concrete niya ang uban po, concrete ang ubos, ang ibabaw light material. At balikon diata sa May Sitio Kilawan, Barangay Tangke. Dak best risay nga mi gitubag karon ang kaning sunog, no? O niya sama po sa ato mga higala, mga ka-super nga nagpaabot og impormasyon og pahibaw ka nga sunog, no? Mga ka-super, munaog ta. Nyo nakita ang area. Okay, money ang sitwasyon ko rin mga ka-super. Agi mo kami ha? Okay. Kamay lang, salamat kayo. Okay. Tekan ka sa kanya, Marsa. Bila masa? Kamilang. Inaog ta, kanya mangita pa taglang area ahat na maka-picture. Kumang sitwasyon ko rin. Kami lang boss ha. Wait, ko ada aganan dia? Aganan? Ha? Aganan? Okay, mga itag ka kaning so inyo makita yung mga super una. Nay ko dia aganan wala. So, padayon gabon ang pagkumbate sa mga firefighters matungura sa kaning sunog nga miolbo diri mismo sa may Sitio Kilawan, Barangay Tangke. Dakbayan sa Subo, Talisay mga super. No? Nagas na. Wala again no? Wala, bahay na natin na siya. Ha? Bahay. Asa ta mo? Pwede mo suda? Ha? Pwede mo suda? Pwede raw, masugya. Pwede sa kagkat. Pwede ari rin lagi. Pwede rin na i-agyan ng dulo yun. Atong ako ni. Di na mag-iro? Pwede rin na maak. Di na mag-iro. Sumo ni. Okay, at atong tanaw ni mag-software, no? Yung mga tungura. Sok-sok na diri. But safety first na pinaka-importante, no? Pwede kang saka din. Pwede kang saka din. Sila. Kagisiling balay diri. Sa balay ng kuan. Kamuar sa inyo sa Naog na. Kumbati na, kakili mo nga kuhan, kini mo nga. Kumbati, no? Kumbati sila dili kay ang kumugod, doon ako gayang kalayo mga super o kaning mao nga kuhan. Mutiyaw mo lang nagkuha na gid, no? Dong, usa lang ibabaw dia kanang kuha sala na. Ha? Ang ibabaw ba sala na sala?
Bang, baler gitna. Tama, bato pa. Bato ko. Tama. Isa ka ta. Good morning. Ito na po tayo mga pero hindi makita dire, no? Importante nga ano mo makaabot kaninyo ang mga nag-unang nga mga panghitabo, nag-unang nga mga kuan, nag-unang nga mga kining sitwasyon dire mismo sa area, no? Napay ni repla ni business nga nagkayumukad daw. Ala. Pasilan mga higala. So mo ni. Sir, Alpha sino? Alpha. Alpha. Salamat si SF Photo. Diraw, no? Mga kasoper, ang Cebu City, mga igala, ganamatungura, inyo nakita ang kaning pagtubag karon og gitubag karon og sulog diri mismo sa may sitio, o sa sitio Kilawan lang yun, Kilawan, Sambagan. sitio Kilawan og Sambagan, no? Barangay Tangke, Dakbayan, Talisay. Kini yung kasoper Benji Talisig yapon mga igala, mga kasoper sa paghatod og mga labas kay barbasa balita. Kini nga miolbo nga sulog karon diri mismo sa area sa may Tangke, no? Dakbayan sa Talisay mga kasoper. So this time, sa ito nakuha ng informasyon, Task Force Alpha ang ganing situation karon diri mga higala, no? Mana nga hangin pagid kayo, mana nga naglisod ang ato mga firefighters o mga fire volunteers sa pag tubag o ganing pag asa mo iskwerda nga makakitag area, makita o ganin ang lugar nga maka sabog og tubig mga igala. Dili mo hubog dire. Okay. Ha? Siminto na. Oh. Hinala kay dalog ayo. So, mao na yung situation karon rin. Mga higala. So, as of this time, no, parang gapon ang tubag o ganun sabog og tubig mga kasuper na matungura. Ang sulog kami ulbo diri sa may sitio Kilawan ug sitio Kasambagan o Sambagan, no? Barangay Tangke, Dakbayan sa Sulbo. Kagaya na dili dugay atong nagikasabi, no, si Salesido Barangay Captain Adelaida Restauro ang inahan sa barangay San Isidro mga kasuper. O niya kahit lang kami ulbo kati sunog diri mismo sa barangay Tangke. Hinundan nga gi-respondihan nato ni ang maong sunog mga igala. Kani maong pag-ulbo karon na di badugay ang Cebu City mi tubag o gagani mi tabag na sa kaning patay o ganing pagpaw ni mga kalayo mga kasuper. Hangin ang maingkwedo tagal naman diri. Yun dan nga naglisod ang ating mga firefighters sa pagpaw ni maong nagwan ni maong kalayo mga higala. Charles! Dai,
At pag hinay lang, Ay, nakuling. Alright, di ka mahugbag dre. Mga ka-super, inyo ka-super, Benji Talisik, dito ka direktamente sa may sityo Kilawan, sityo Kasambagan, Barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay, mga igala, ang Bureau of Fire Protection, Cebu City o Talisay City. Mi responde, kinig sunog, mi ulbo. Diri mismo sa Barangay Tangke, mga igala, no? Okay. Oh, bahubog din niya. Kasi dini ko na buta na tayo. Wala na tayo, tangkis pa ni. Aw. All right. Ang atong oras alas 11:28 ang tagna sa buntag kabagyabon nagtanaw sa Facebook page sa Super Balita. Mga igala. Okay. Mana sila sendiri yo? Isa. Okay. Moraga ko ni. Okay, modification. Tubig ka na magasan. Kaya ko ano rin tubig ay. Silang kay ko na. Mau ni no. Sir, wapay status sir. Sir. Sumpay ba? Sir, status. Sir, ayaw ko bensa. Atas kamay. Permiso din. Doon naman ko yung mga senyales mga super, doon yung mga code ang pagpasupot ng tubig mo na nga kasi gusto na magsinggit niya basta ang taga-fire mismo may mo iwag nga kuhan na mo sinyas sila na naghibaw sila ng mga code no, o ganun nga magsinyas mga super. I do believe nga murag under control na, no? Mga ka-super matungura. Mulawa pa tagibaw pila ka mga balay. Ang na ugdaw na matungura. Maglisod tungod kay sikit-sikit ang mga panimalay o mga dug-ura ang mga panimalay diri mismo sa area sa Talisay o kani Barangay Tangke. Hinundan nga dunay pag kuan gamay no pag lisod sa pag pasud o kaning pag uliot sa mga hose o kaning hose nga may dito pag pabugag tubig gani ang pamagi diri mga ka-super doon na gipaagi sa ibabaw sa mga panimalay kita po dapat sa ibabaw ng bahin ay dining bawang atop no aron na makahatag og mga kuan mga nag-unang mga impormasyon og mga kasayuran sa kaning maong sunog karon mga igala. At balik ko na nga ang sunog nata diri na nalukad direktamente sa may sityo Kilawan o sityo Kasambagan sa Barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay, which is silingang dapit labi na sab ang lungsod sa Binglanilla nga mga firefighters may tubag na pod mga ka-super no. Ang Cebu City sa pag-deklara nga Task Force Alpha as of the moment nga itong nahibawan mga ka-super
Mo na nga kuan, mo na nga ilang lagi mitabang o mi responder po ang mga kabumbiruhan sa South area. Sa Cebu City. Oy, boss, amo. Ubol, pasila mga gala. Anyway, taon-taon, balik na sa dugang mga update katikaran diri mismo sa area sa Barangay Tangke. Nulot na ganing sunog nga gitubag karon mga gala. Kini inyong ka-super Benji Telisik, standby, dugang update. Balik na taon, mga... Oy, mani. Akan naman na ito lang. Okay, napagod. Salamat, may buntag. Balik ko na taon, mga igala. Gada sa sol.